ang pananaw ni Maria Magdalena sa katapusan sa kalibutan. Sa usa ka hilom nga lugar sa desyerto, samtang si Maria Magdalena nagampo o nagunhuna sa mga pulong ni Jesus, nisidlak ang usa ka hayag nga gikan sa langit. Ang kalibutan daw naghilom o iyang nakita sa pananawon ang dagkong mga panghitabo nga moabot sa katapusan. Iyang nakita ang mga dagat nga misaka sa yuta, ang mga balod sama sa mga pader nga nagtindog, ug ang mga lungsod nga duol sa baybayon mapapas. Ang hangin misinggit ug ang mga tawo nangalisang. Nadungog ni Maria ang tingog nga miingon. Ang kalibutan naghilag tungod sa sala sa katawhan. Ang dagat misaka aron pagmatuod nga bisan ang tubig makasaksi sa kalapasan sa tao. Human niini, iyang nakita ang adlaw nga naglagot, ang kahayag niini na bag-o ug nahimong pula sama sa dugo. Ang kalayo gibuhagay gikan sa mga kabukiran ug sa langit. Mikilat nga walay hunong. Ang adlaw magpahulay ug ang kahayag mopahawa. Ang katawhan maglakaw sa kingit-ngit sa ilang mga kasing-kasing. Iyang nakita nga sa tunga sa kagubot may mga tao nga nagpadayon sa pag-ampo. Ang mga anghel may dala kanila ug giangkon ngadto sa kalangitan. Samtang ang uban nga wala motuo nagpabilin sa yuta nga nagantos. Ang mga matahom sa kasing-kasing dadun sa kalayo, kahayag apan ang mga nagpalayo sa gugma magpabilin sa kalayo sa kasakit. Iyang nakita ang usa ka dakong trono sa langit. Si Kristo naglingkod uban ang kahayag nga dili masuod. Ang mga kalag mitindog sa atubangan niya uban sa mga manulunda nga nagdala sa mga libro sa kinabuhi. Ang tanan tukiun sumala sa ilang mga buhat. Ang hustisya dili mailad ug ang kaluoy dili mawala. Pagkahuman sa silot ug paghukom, iyang nakita ang usa ka bag-ong kalibutan. Ang dagat malinawon ang kahayag, mihayag ug ang mga tao naglakaw nga walay kahadlok. Ang gugma sa anak sa Dios upuyo sa taliwala nila ug ang tanang mga luha pahiran. Pagmata sa pananawon, si Maria naghilak ug nagampo. Ang gugma mao ang suga nga magdala kanato sa kahayag. Bisan sa katapusan, ang kalayo ug ang linog dili makapukan sa kalag nga puno sa gugma sa Dios. Ug iyang gisulat kini aron ipasabot sa mga tawo nga ang katapusan dili kahadlukan. Apan pagtawag sa paghinulsol ug pagbalik sa tinuod nga gugma. Ang gugma ni Kristo nga walay katapusan.